Kasagaran dyan ang epekto karon sa atong climate change sa agriculture, sa control sa mga dangan, mga peste sa atong palibot. Dili para sa unang panahon nga nakahibaw mi o makakanus amo atake ni klase nga dangan. Unya dili sad mi kahibaw pag control sa amo nga mga patubig kay usahay mo kusungkuan, mo kusog init, so dako kayo og epekto ang kini climate change. For the first time, karon po ko naka-apil og ani nga training nga gitagaan og importansya ang agricultural side and fishery sector. Itudloan mi unsaon pag-apply, unsaon pag-adapt ug unsaon mo pagkahibaw nga kana ding panahon na maigo jud mi sa kusog nga uwan, maigo mi sa nagkalain nga phenomenon. So nakita na mo ron unsay nga buhaton to be resilient para nga dili totally affected ang among pananom ug ang among mga pangisdaan. Pwede kabot ini sa among lungsod, makatabang kog advocate ini sa mga farmers. Of course kay daghan mi kadto og mga farmers organization ug sila nga i-share this kind of activity nga among na-learn dire. Inform them kung unsay effect kung ato ni buhaton ug amo ning i-apply sa among tagsa-tagsa nga mga kaumahan ug sa among kadagatan.